Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gihandom usab sa simbahan si San Francisco Javier o sa kapari. Mga igsoon, maginulsol kita sa ato mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot isugilon ko. Sayod ka man kining alaot, misaling lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakana ug Kaluy-anon na kita sa Dios nga makakagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tungod sa pagsangyaw ni San Francisco sa pagtuo, nasakop nimo ang daghang kanasuran. Itugot nga magmadasigon unta ang mga Kristiyanos sa samang kainit niya sa pagsangyaw sa pagtuo, aron malipay ang simbahan tungod sa daghan kaayong mga anak sa tanang dapit. Kiniyamong gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o gahari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga, mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari, gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo, mohatag kaniyag kaalam, ug sa kahibalo, ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan. May bawaan niya ang kabubuton sa Ginoo, ug magbaton siyag pagtahod kaniya, ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabos, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipon na pagpuyo ang lubo ug ang nating karniro, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang magiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak, ug ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona ang harianong kaliwat ni David, mahimong ilanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya, ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mo lambo sa iyang panahon, ugang kapuno sa kalinaw, hangtod sa hangtod.
mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nagantos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw hangtod mawala na'y buwan. Magmandun ta siya gikan sa dagat, ngadto sa kinatungyan sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Luwason niya ang kabus kung magsangpit siya, ug ang gisakit diha nga walay multabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, ang kinabuhi sa mga kabus iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Daigon sa gihapon ng iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud nagasangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang,
walay nakaila sa anak, gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan, gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak, kinsa ang amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong gabi sa tanan. Ang season of Advent is the season of hope. Unsa man ang pasabot niining hope o paglaom. Sulod nining panahon sa Advento, atong madungog gikan sa unang mga pagbasa ang mga basahon sa mga propeta. Unsa man di ay ang pasabot niining propeta. Matag karon ug unya makadungog kita nga naay magpaila nga sila mga propeta. Ug ang kasagaran nga pagsabot, ang propeta usa ka manalagna. Mao gani nga daghan kanato ganahan magpabasa sa kapalaran. Magpatag-an kung makadaog ba sa loto o madato ba sunod tuig. Kita ra po'y nag-ilad-ilad sa atong kaugalingon. Hinoon, di man gyud na makaingon ta nga tinuod mo ganing nagpatag-an kay tag-an-tag-an rana. Pero wala may makabasa sa huna-huna o sa kinabuhi sa tao. Walay ni bisan usa. Naara na ninyo kung magpa-uto-uto mo sa mga manalagna. Kay ang tinuuray nga kahulugan sa propeta, mensahero sa maayong balita gikan sa Ginoo. Ang propeta, mensahero sa Ginoo, dili lang ganis maayong balita, kundi usab pagpakigbatok sa mga dili makiangayon sa katilingban. Munang naay gitawag nga denunciation usab gikan sa mga propeta. Ang propeta, mensahero sa maayong balita gikan sa Ginoo. Kung ang unang mga pagbasa, mga basahon gikan sa mga propeta, magisgot sa maayong balita nga umaabot, magisgot sa saad, magisgot og propesiya. Ang mga pagbasa gikan sa Ebanghelyo magisgot sa katumanan sa unsay gisaad gikan sa unang pagbasa. Mao na nga kung gisaad sa unang pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaías nga moabot ang adlaw kanus-a magkakuyog na ang tanang mananap, ang nating baka ug ang leopardo, ang halas ug ang bata, gani ang leon mukaon na lang og dagami. Kaya naa maghari ang kalinaw ug katarong. Apan ang magpasiugda niini sa katumanan sa maong saad manukad gikan sa kaliwat ni David nga walay lain kung dili si Hesukristo. Muna nga diha sa pagbasa sa Ebanghelyo atong nadungog ang saad nga atong nadungog gikan sa unang pagbasa. Gani mingon si Kristo ngadto siya mga tinun-an, bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay daghan ang buot mo tan-aw apan wala makakita, ug buot makadungog, mamati apan wala makabati. Diha ni Kristo ang katumanan sa gisaad sa mga propeta. Ang paglaom di ay sa ato pa mao ang pagtuo nga diha sa Dios moabot sa matag usa kanato ang mga maayong butang. Manong wala kitay laing lauman kundili ang Ginoo lamang. Ni atong pagpadayon nga pagsulod nining panahon sa Adbyento, pagpangandam sa Pasko o pagpangandam usab sa bag-ong tuig nga magdala nga ri kanato og bag-o nga paglaom, hinaot nga wala kitay laing dangpan ug wala kitay laing lauman
kundili ang Ginoo lamang. Manindog palihog. Ngadto sa gagmayng mga bata, gipadayag samahan ang mga misteryo sa gingharian. Magampo kita ngadto sa atong Dios nga mipakita sa ingon nga gugma alang kanila nga mga gagmay ug mga huyang moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nangalagad sa simbahan, ang mga kaobispuhan ug mga kaparian, magsangyaw sa kaayo ug gugma sa Dios, ilabi na ngadto sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, manumbaling sa mga panginahanglan sa labing ubos nilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga kabataan makaila sa Dios, pinaagi sa atong mga pagpanudlo ug mga maayong panag-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton makakaplag ug kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-amuma ug pagtagad sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nangamatay diha sa pagtuong Kristohanon, makatagamtam sa kalipeng dayon didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langit nga Amahan ang imong anak, misaad kanamo og pahulay sa higayon nga kami mabugatan. Itugot nga sa kanunay kami magmasinugtanon siyang paggiya kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan, duyog ang kadauhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka damo, ang himaya mo. Dasa mo halad ko, kalinaw mo kalipay ko, tulong mo sundon ko, ipakita ko. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang iyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga mong gihalad sa pangilin ni San Francisco. Itugot nga maingon nga milakaw siya sa lagyo nga kayutaan alang sa kaluwasan sa mga tao. Sa ingon mahimo kaming matuod nga mga saksi sa ebanghelyo ug nga magkugi kami pag-abot nga na kanimo kuyog sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Francisco Javier. Sa ingon ni imo kaming gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi siyang pagwali ug gipanalipdan pinagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos
nagadahi kami si mong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos ang Ginoo, Diyos sa kadahuan, puno ang langit o yuta sa imo sana sa kahitasan ay gunong nagaali sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kahitasan, sana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginuang tuburan sa tanang kasantos, ipadala mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo mahal, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ang ngayan niyo matubang ug maalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma ba ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon niya mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay biha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan. Himuha kaming angayan niya makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan niya ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag ka na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa mahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Ginoong Jesucristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang paginig sa unay. Panagdait, manaakan ninyo. Peace. Poder sa Diyos na nagawa sa mga sala sa kalibot taloy kami, patagi kami sa Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angan nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Dios, ang imong Eucharistia, magpadilaab unta kanamo sa kalayo sa gugma, mayngon niya kini nagpadilaab kang San Francisco alang sa kaluwasan sa mga tao. Itugot niya sa paglakaw namo, subay sa among pagkatinawag, makadangat kami uban kaniya sa gisaad niya ganti sa maayong mga buhat. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.